kahingutan, daghang hinaguto ko. Inayara mo ba? Uy, ikaw, di aram mo di ang namaligyan pante. Inayara Ikaw mo na ba? dito ni mo nga pante imong gibaligya sa kuang. Dili dili mo banta kay ipaatubang ta ka dito sa katong tagiya sa pante. Hay, pagkapait ng kinabuhi adya kay wa pa may mga politiko dahil nagsuri ng hatag og bugas wa na tay malungag. Suri ta diri basig na ima kuha diri nga mga kuan ba. Na ako'y nauna-unaan Jackie ba. Subuon ta ka Jackie. Pangkawata ng mga panty ni Inday Dangas di. Branded na po din yung panty ni mama, oh. Kaya ang ipanghalay ni ibaligya nato para makapay tag bugas. Okay, okay. Tara, tara. Tuaraking. Ning kahimtangan eh. Hindi maganda. Lamang ti amo, pero kitay ng lihok. Napay katabang diri ah. Piling senyorita. Di totoo yan. Mama, puti ka lama. Galit ka ba? Dagang kay panghalay ng mga panty ni Inday Dangas king ikaw bahala dito king. Look out ako diri ha. May man, ayo man ikaw ang mo tirada dito kay kanang naamang kay aning-aning ba kasuhan. Sige, dira dito. Normal. Sabi di kayo malihok, di na ang anak mang ka. Mo sa man ka, bag sinilpon na ka din sa balay. Di ka mulihok. Ano dapat? Ayan ang dapat mga bata, ba't mulihok? Bisig din silpon, sila kinay wifi. Na din manegosyo di ay. Branded na po din yung panty ni mama, oh. Ang kuan brand kay Gisi. What? Pili kay brand po na ni Natasha. Natastas na siya. Brandi ba ang panties mong mama di ay? Pamahal, ani? O dapat ang pinga jud mo na kay mga brandi di na, mga mahal man jud ay na. Dili basta-basta may panty kay wa naman, lo street naman kaayo. Pero tana mga tunat na kay init kay dire para uga pud na. Disa kay magbinantay ta. Ginoo ko mga branded ba diyan? Jesus, ginoo ko naglama ang mga tanang bilahan ana. Karon nung lakaw na sila, pangwato na ako tila mga panty dito ah. Sige, pirahin na ikaw ay tao. Look out lang diri. Okay, Pante, branded. Pante, brep, okay, branded. Dai mo palit kag panty dai, branded dai, okay dai. Call na ko'y baligya sa imo ha, brep call oh. Okay call, Natasha ang brand call, barato ra ni call oh, tanawa call. Natasha ang brand call oh, tanawa na. Tas na siya call oh, barato ra ni call. Sa man imong baligya pod nga na may mga mansani unsa pagpalit nato ani nga Sain man ni call. ingon Natasha unya unsa man nga puro man ni mansa Okay gani call no, bugo man ka call oy. Dapat di okay nga nindot, namili pa man kag nindot, okay gani. di ko anang mansahon bahalag mag-agwan daw atog buslot akong brief kaysa di ko anang mansahon Ah, bahala ka call oy, mamili pa pud ka, mura pud ka gwapo. palit anak ay ano mo palit anong mukha na nga puro na mga mansahon Ay oh, Pante dai, pwede po ni brep sa imong papa dai. Dili ko ana iya, oy. Bisig kagiron, palitagian na. Mga tulak kong lagay. Ah, pilian pud ka, mura pud ka gikagid, manggani na imong agtang. Hilasa po mo maligya, no? Mura kag sikinsa, tulisan ba kay kagnaw. May naghinilas, di ka mo palit, dili kasi gisawayon nimo akong baligya. Pati okay baligya. Ano magi pamaligyaan ang murag buang-buang? Ano iragod ba sige pautang na, mangutang ko. Di palit kag okay Pante te, nindot ka init, dili paninton imong lagay anit, kay presko ka init, barato ra nite. Bidaw na imong baligya bi patanawa daw ko unsa man ni imong panting baligya nga mura man ni kaning lustrig ng garter o lagom pagyod. Hala, asa mga panty ni mama dili na nga branded. Inday Dangas! Hala, Itong panty ni mama, uy. ano sa man ka? Nawala ang panty ni mama na branded. Ay kato ni mga lustre gisi. Oh, nawala. Dili naman ako to gihalay gaina. Na ba di magdagaynot atong pantihaton nga unsa naman taon to? Pero mabalaka jud ko to say amo bila ko mong mama ni mo no sao na lang to. Pagitaon na nato siguro to kasi bakita pa nato to. Tara. Ka pobre pero ato nang hawak oy. Dagaynot naman. Napa di magdinaginot atong mga pantihaton nga lustre demang kayo to. Una, uy. Mahal ba itong palit ni mama ato, no? Tara. Alam murag yung kag katong amaw na maligya ba na maligya ka aning kuan wa ka na ulaw ani o lagom naman kay ni lustrig pagyod. Sus nimo mang hinaway pagikas akong baligya, palitan na pakyawan na ni o barato ra ni. Tagtulo 5. Pwede po ni briefs imong bana oh. Igo ni sa imong bana. Pakyawan nimo te.
Pwede maghangyo, pwede kuan na lang ni tuludos kay kuan na manggudo kay ako na lang tahi ani diri sa kilid-kilid kung imong ihatag ng tagtuludos. Grabe pug ka makahangyo nang. Uy, grabe pa nang tuludos nang maguwang ra man na sa pangayo nang unsa na kindi kay tuludos. Tulusin ko gid ni siya nang kay kapoy baya kay suri-suri pod nang palitan na lang ni nang. 20 na lang ni lima. Ah, sige, ambi na lang be, 5 ka buok. Be ako na lang ning paliton tanan kay may na lang ko din taon ni. Brief na ko sa ako ang bana ba oh. Gaba man din ning panty nga akong pinalit oh. Murag di na magyud ni siya mapuslan og dinhi pang tahi-tahion ang mga kuan ani garter. Kus alkansi gyud ay kaayo ko sa ako ang 2 pesos ani ba. Oo, manggurtong panty ni mama, oh. Oo, jud na, kalustrid, oh. Tara, tuna. Ikaw rin nangawat, ha? Kinawat, guro na nimo. Kung di na nimo iuli, mag-abot kita sa purok. Maski nagkuan dili gyud din ako kinawat. Tabangin ko ninyo kay pangitaon nato itong nagbaligya sa kuha ani. Nung patabaw may pagpangita, ikay ba mangita dito sa iya, ha? Kay ikaw may nakabamay na konversasyon, kabamay na palit, ana. Kung tinuod na gipalit, basta kinawat, man siguro jud ani mo na. May pa rin, agtuon mo dito, dala adari, ah. Pagkaw dito, kay magpaabot na ba diri, anik? Kung amo. Naya na ba? Ano nagkuto nimo Jackie oy? Naya na ba ba? Naya na Usa di ka magpahingoto daghang nagkuto oh. Naya na ba? Uy, ikaw, di ano mo di ang namaligyan panty. Naya Ikaw na na ba? dito nimo nga panty imong gibaligya sa kuha. Dali mo banta kay ipaatubang ta ka dito sa katong tagiya sa panty. Natuan man pug kating ako nagbaligya sa imong hati. Kuhain pod kay ila naman kung ipapurok, ila na kung ipabarangay. Wala unta ka Dali diri kay ako nay maalaot. Ako ba isa pa istorya ka sa. Ano nagtugan man ka nga ako'y nagkawat o unta ka nagtugan 2 pesos. Wala ko ning ingon nga ikaw gipangita ta ka kay ako na may ilang ipiton. Ila kung ipabarangay mo tong gipangita ta ka. Diara ang nagkuan no, diara ang nagbaligya sa kuang pante oh. Kani mao ni ang nagbaligya sa kuha. Kamu may kuno nagkawat sa panty sa kong mama. Kawatan jud kay gnaw. Na pero isa kawatan kay gnaw, oh. Klaro kaayo. Nakasa dito mo nimo gikanak. Basta kay ako day, wa jud ko kabalo day nga kinawat ito niya day kay ingon ra man ni siya nga hinatag daw sa iyang amiga day. Sa hinatag. Hala, day pasayloan na lang jud ko day kani man gud akong anak day naagni siya sakit day motokar ang sakit ano niya nga ngawat siya day nga dili mahibalan day ba. Ilhan ma kay baka takatawas sa kataanan, oh. Wala oh. Pasayloan na lang jud niyo day kay kani man gud siya day wala gid na ko sa ginasugo ang mga ngawat. Motokar lang gid ang sakit anin niya nga mangawat siya naagni siya sakit nga leptospirosis. Mabuang dahil Leptospirosis.